Gideploy na sa Cotabato Police Provincial Office ang usa ka gatos nga mga pulis atol sa send-off ceremony kagahapon adlaw. Kabahin sila sa 600 strong contingent gikan sa Police Regional Office 12 nga moserbisyo sa Bangsamoro Region karong umaabot nga May 12, 2025 midterm elections. Ang usa ka gatos nga CPPO personnel magsilbi isip sakop sa special electoral boards sa mga identified election hotspots sa BARMM. Sa susamang adlaw, pinaagi sa ceremonial switch-on sa mga motorsiklo, opisyal nga gilusad o giimplementar sa CPPO ang Enhanced Project Smart, Project Alert ug Project Vesparak. Highlight seremonya ang paggamit sa inobasyon, mobility ug specialized training nga mopauswag sa presensya ug kapasidad sa pagresponde sa mga pulis, ilabi na sa mga hilit nga dapit. Ang Project Vesparak mao ang paggamit sa Vespa motorcycles aron mapalambo ang accessibility sa mga pulis ug ang kapaspason sa pagdeploy sa nagkadaiyang terrain. Samtang ang Project Smart ug Alert gipalambo pinaagi sa off-road motorcycle reconnaissance operation training nga nagsangkap sa mga personahe sa epektibong pag-operate sa geographically isolated nga mga lokasyon. Ang mga naisgutang proyekto nagsimbolo sa tinguha sa kapulisan sa probinsya nga paspas nga makaresponde kung dili man mapugngan ang krimen, ilabi na sa umaabot nga eleksyon. Guys, Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe